Dili man ni nana. Dili po. Unsa man? Anak ka ani. Ako ani. Unsa man ka? Ana di ay. Cute di ay. Dili pod. Unsa ko? Ano? Nalay dot. Mana man. Dili mo. Ana di ka matulog. Inana ko na siya matulog. Nga si mamalola, unsa man matulog? Ani. You be ani. Ani. Mangaut di ay. Magunsa. Ani. Anak ko ani. Inana ko na siya, oh. Go keke. Ay, gugu gaga.